Na-turnover og nainagurahan na sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province, Marso 30 sa buntag ang Sanitary Landfills Project nga nahimutang sa Purok Mahiyahay, Barangay Bagakay. Sumala ni Alabel Municipal Environment and Natural Resources Officer Engineer Alan Rivera nga ang proyekto gitawag og Sanitary Landfill Facility No. 5. Din ang proyekto namugna sa pagtinabangay sa LGU Alabel ug Sarangani gikan sa ilang tagsa-tagsa ka mga local development fund nga moabot tanan sa 5.5 million pesos. Compliance to Republic Act 9003 but also institutionalize good governance practices, we can mitigate the hazards to health, public safety, and to the environment as a whole. Sa mensahe ni Mayor Vic Paul Salarda, gipasalamatan niini ang dakong tabang og suporta sa opisina ni Congressman Steve Chongbian Solon aron mahingpit ang sanitary landfills nga kabahin sa saad sa kongresista ang limpyo ug luwas nga kinaiyahan alang sa katawhan sa Alabel ug sa tibok probinsya sa Sarangani. Ito ang kontraktor ng nindot yun ang ilang mga design expertise nila ni. So wag kita nagmahay with the success of this project. Alabel, being the capital town of Sarangani, really took this initiative way back. No? In fact, this is already their facility number 5. They have already established 4 disposal cells for sanitary landfill. For this project, it will cater again for another 10 years of disposal requirement of the municipality. Milungtad og 240 kaadlaw ang konstruksyon sa proyekto. Before po kasi, i-apply po natin yung application po natin ng sanitary landfill design into the central office, and then series would undergo with the ECC applications to the EMB Region 12. After po napasa natin, we go for the construction phase of the project, and this covers with 240 calendar days of the project po, composed po of the pre-design phase, the basic design phase, and the construction phase, which is the wastewater treatment facility. We have to take part on the ground that all of this must be intact in coordination with the local government. Nagpaabot sabog pasalamat sa lokal nga gobyerno ang kapitan sa Barangay Bagakay kung asa gitukod ang sanitary landfills. Mapasalamatan kami sa tinsanggo niyang barangay, gumikan kay ang Bagakay na hinuutab nga inila nga nandito hinabutang sanitary landfill. Gipasidunggan ni Congressman Solon, pinaagi ni Engineer Gerald Fasiol ang Chief of Staff for Operation sa lakang sa LGU aron mapalambo ug malampuso mapatuman ang luwas nga waste disposal and management facility. On behalf of our Congressman Steve Chongbian Solon, I would like to congratulate the municipality of Alabel for coming up with this project. We know that this is very important not only in protecting our environment, but also in protecting the health and sanitation of our people. Niadtong tuig 2013, nasayran nga ang Alabel nagtukod og sanitary landfill facility category 1 ug giila nga labing unang local government unit sa Sarangani Province nga nahimong compliant niini nga mandato. Base sa 2008 Waste Analysis and Characterization Study kun WACS, anaa sa 0.42 kg matag adlaw ang average per capita waste generation sulod sa munisipyo. Ug anaa sa 1.80 tons per day gihapon ang total waste generation sulod sa collection area. Sa milabing tuig 2022, niabot na kini sa 7.37 tons per day kun 10,549.47 cubic meter. Ang naisgutan nga mga importanteng datos mao'y basihan sa pagkwenta ug pag-andam sa usa ka engineered sanitary landfill facility. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.